Matats! Una ko sa itong tila ni kay medyo achup mo kayo Matats. Parang ito sabi. Good morning Matats. Kung sa gusto mo kilaw og karaw diha, mo paksi og sambagon, tara ubanin ni video ha para makabalo mo ko 11 tirada ni Tatsi karon. Mao din ning bangka ang atong habuon Matats. Balit tulo pod kabangag ang kargaan ninno, mo mao po ni dunggo to niaging adlaw. So isa ra man lagnawon kay isa ra man pug tag-iya. So mao na ang atong tirada karon. Tanawa ang salmon Matats kung unsa ka presko, pero bago na to nakilawon, tirahon ato lang sa nabidyoan kay di man na mao ang atong lutoon. Ang atong himon sa karon ato ipakita sa inyo kung unsa ang among trabaho dira ay sila di ay kanag video man day ko. So mao ni ang mga dunggo nato karon Matats, burot, budburon og mga salmon og kanang gitawag nga golden key no. So ato bangsi wa pa kalupad, ambot asa na nitago ang bangsi. Siyempre wa pa man ta magkilaw, ato sa ipakita sa inyo ang among trabaho no. So mao na among trabaho Matats kada adlaw og kagkataon-taon nagkilaw nagkaraw ang akong amigo og kanang sambagong nga akong gitapok diha mao na ang atong paksiwon. Siyempre ang atong amigo man na naghiwa-hiwa diha, atong hakutan og tubig sa bomba, tan-awa kung unsa kahitik ang among bomba diha. Pagka man natog hakot sa tubig Matats, atong gihatag sa atong amigo no, tan-awa to isa ka kauban diha nagtabang na pud sa kilaw no, kay nga naman ubay-ubay ba ang mga on. So ubay-ubay pud ang atong kilawon, tan-awa ang karaw Matats kung unsa ka dabis. Og wa pa jud makontento ang kauban Matats, gidugangan pa jud yung sambago no para daghan daw ang kinilaw kay lagi daghan lagi ang mga on nga mga libor. Pero karaw og sambago Matats, maor maglasa, importante perti pagkapresko, tan-awa gud ang isda Matats kung unsa ka pula. Mao na ginaingon mga Matats nga halos kada adlaw ta sige kilaw dili gyapon ta magsawa tungod sa kapresko sa isda Matats og kanang ulo sa sambagon og sa karaw ato ng paksiwot kay mao na dabis diha. Matats, maglungag sang bida kay ang mga libor gipangkutoy ng tiyan. Kay nakilaw man pud mi. Og mukando sa tagbalit tulo ka kandosan Matats kay perting pagkadako sa lata no, kung atong upaton moawas sa jud ang bugas mo nang tulo lang kakandos atong himuon diha. Pagkaw man atong kiilisan dito sa tibay kay nga bomba, tanawa kung unsa kahitik ang among bomba diha. Pila ra koy kumot-kumot ang bugas Matats. Pagkaw man atong itak-ang diha sa gasol no, pagkaw man atong tak-ang sa gasol Matats, mokuha na pud taglamas para sa atong kinilaw og pinaksiw. So kanang alinya dira Matats, ako ana ng papel dira no, kay atong kauban dito naghinabuay, dili ta pwede mo apil dito kay dira kon assign mo nang ako tigkilaw, ako tigpaksiw, ako pud tigtilaw ana taon. Og mo na ni ako nahiwa Matats, tanawa kung unsa ka pula tungod sa kaibog Matats atong tilawan no, bisa pag walay suka asin bitsin og unsa may naa diha tungod sa kapresko maibog jud ka. Ayan na mo katingala sa kusinero Matats nga mouna og tilaw no, og mo na atong nahimo karong adlaw Matats natay kinilaw diha og naapod tay paksiwonon. So ato na natimplahan Matats, butangan tog suka, pag man isunod pud ato ang tuyo. Siyempre ato po na itak ang Matats, lisod pud nga di ato itak ang pinaksiw man di man na kinilaw og pakusgan na lang po nato ang butin diha. Pagkatod-tod butang po nato mantika para dabis ba ingon nila. Matats, una ko sa tong tila ni kay medyo achup mo kayo Matats. Parang ito sabi. Pagka man natog tilaw sa kinilaw Matats, isunod na to ang pinaksyon no, kay naluto naman na, tan-aw to kung unsa kadabis. Unsa pa may gihulat niyo Matats, kay naluto naman tanan, ato nang ilapag ang kinilaw, paksiw ug ang kanon. Kung matingala mo nganon nakasulupin ang kanon og ang kinilaw, kay gikuha sa mananagat ang kaldero Matats, kay dili magguto ato ano, og isa pa mulawod naman gud sila, mo nang gibutan na lang namo sa sulupin ang among kanon dira, pero limpyo na ang sulupin Matats, amo jud nang gipalit nga bag-o no, basi makaingon mo nga hugaw na. Agam man. Down. Diyan na ni, mo na ni. Tanawa Matats, nakalimutan hino kog tawag sa akong kauban nga libor no, tungod sa kagutom na to, tungod pud sa kalami sa kinilaw og pinaksiw. Bago na to mahinay ka ng pinaksiw Matats, magpasalamat day ko sa mga tao nga nagsuporta sa kuno, sa nag-share sa akong video, nag-comment diya, og siyempre katong mga bag-ong followers nga bag-ong sulod sa tong balay no. Welcome kay mo sa balay ni Tatsi. Og katong mga tao nga nag-comment nga wala pa na ko ma-reply, pasensya jud mo, perti na jud daghanan ninyo. Og mo balik na ta sa tong kaon Matats, tanawa ang kaldero kung naa pa bibilin, hapit maog daw Matats, og ang kinilaw na to peaceful pud kayo no. Siyempre kay human na matag kaon, wala man tay pangpalit og coke, mag-anli tubig na lang ta kay pete ng uhawa.